Baruk 1. Kining basahon na gisulat ni Baruk nga anak ni Neraiyas ug apo ni Maseiyas ug usa ka kaliwat ni Sedekiyas, Hasadias ug ni Helkiyas. Gisulat kini didto sa Babilonia sa ikapitong adlaw sa bulan sa ikalimang tuig human iluga ug sunuga sa mga taga-Babilonia ang Jerusalem. Gibasa ug kusog ni Baruk ang basahon ngadto kang Joaquin nga anak ni Joakim nga hari sa Juda ug ngadto sa tanang mga tawo nga nagpuyo didto sa Babilonia sa tampi sa suba sa Sub. Ang tanan miadto aron pagpamati sa pagbasa niini ang mga hamili nga mga tawo, mga anak sa harianon nga mga banay, ang mga pangulo ug ang tanan gayong mga tawo sa bisan unsa nga kahimtang. Sa pagbasa sa basahon ang tanan ng hilak nagpuasa ug nagampo sa Ginoo. Unya ang tagsa-tagsa mihatag og daghang salapi kutob sa iyang mahimo. Ang natigom nga salapi gipadala ngadto sa Jerusalem ngadto kang Joakim nga pangulong pari nga anak ni Hilkias ug apo ni Salum ug ngadto sa ubang mga pari ug sa tanang mga tawo nga uban kaniya didto sa Jerusalem. Sa ikanapulo nga adlaw sa bulan ni Sasiban, gikuha ni Baruk ang balaang mga kahimanan nga dadala gikan sa templo ug giuli kini ngadto sa Juda. Kini mao ang mga kahimanan nga plata nga gipabuhat ni Sedekiyas nga anak ni Hari Uzziah sa Juda, human bihaga ni Hari Nabucodonosor nga taga Babilonia, si Joakim uban sa mga pangulo, sa mga panday, sa mga hamili o sa ordinaryong mga tawo gikan sa Jerusalem ngadto sa Babilonia. Ang mga tawo misulat, palihog gamita ang salapi nga among gipadala kaninyo aron ipalit og mga mananap alang sa halad nga sunugon og sa mga halad alang sa sala aron pagpalit og insenso ug aron adunay mga halad nga mga uhay. Ihalad kini dito sa altar sa Ginoo nga atong Dios ug pag-ampo kamo alang kang hari Nabucodonosor sa Babilonia ug sa iyang anak nga si Belsazar aron mabuhi sila samtang anaa pa ang kalangitan. Unya ang Ginoo maglig-on kanamo ug mahimong among giya. Si Nabucodonosor ug ang iyang anak nga si Belsazar manalipod kanamo ug maunungon kami kanila samtang buhi pa kami, unya mahimuot sila kanamo. Naghangyo usab kami kaninyo nga mag-ampo kamo ngadto sa Ginoong Dios alang kanamo tungod kay nakasala kami bato kaniya ug nasuko gihapon siya kanamo. Palihog basaha kining basahona nga gipadala namo kaninyo ug paghimo kamo sa inyong kaugalingong pagkumpisal sa sala didto sa templo sa unang adlaw sa kasaulugan sa mga balong-balong ug sa ubang balaang mga adlaw sa tikon. Mao kini ang pagsugid nga kinahanglan inyong himuon. Ang Ginoo nga atong Dios matarong apan kita naulawan gihapon. Kitang tanan nga katawhan sa Juda ug sa Jerusalem. Ang atong mga hari, mga pangulo, mga pari, mga propeta ug ang atong mga katigulangan naulawan tungod kay nakasala kita batok sa Ginoo nga atong Dios ug nagmasupilon kaniya. Wala kita mamati kaniya ug wala usab magkinabuhi subay sa iyang mga sugo. Sukad sa adlaw nga gipagula sa Ginoo ang atong mga katigulangan gikan sa Ehipto hangtod karong mga adlaw, nagpadayon kita sa pagkamabudhion kaniya ug wala kita magpanuko sa pagsupak kaniya. Kaniadto sa diha nga gipagula sa Ginoo ang atong mga katigulangan gikan sa Ehipto,
aron mahatag niya kanato ang usa ka tabunok nga tambok nga yuta. Mibungat siya og mga tunglo batok kanato pinaagi sa iyang sulugoon nga si Moises. Og karon nag-antos kita tungod niadtong mga tunglo. Nagdumili kita pagtuman sa pulong sa Ginoo nga atong Dios nga iyang gisulti kanato pinaagi sa mga propeta. Nagbuhat hinuon kitang tanan sumala sa atong gusto og nagpadayon kita pagsubay sa atong kaugalingong dautan nga mga dalan. Midangop kita sa laing mga Dios o gihimo nato ang mga butang nga gikasilagan sa Ginoo.